May gabi sa tanan, nanapod kita sa ikatulo nga hugna sa ato ang seminar. Mao ang kanang pamukaw sa parokya. No? Kani ikatulo nga sesyon mao ang sumpay na atong niagi o pwede gapon o katong karon pa na minaw, pwede gapon o mahimo ninyo ning pagtulunan. No? Ngano man nga namatay man si Hesus. Nganong namatay si Hesus? Why did Jesus die? Naibawan ba ninyo nga ang krus mao ang kinauyukan sa atong Kristyanismo nga pagtuo? Nasayod ba kamo nga nung daghan mga katawhan nagbaliog o nagamit og cross sa ilahang kwintas, nagbaliog ang mga pari, madre, o uban pa nga mga tao nga nakita nila na kahulugan ang cross sa ila. No? Kay kung ang cross ang kinauyukan sa ato ang pagtuunan, nagyoy meaning ang ato ang gibaliog nga krus. Kay naa diha ang atong kaluwasan. Ngani ako kanang pamalandong ako kung panalitan og ang ato ang Ginoo og na imbento na atong panahona ang silya elektrika nga mo ay gamiton sa kanana ang pagpatay sa tao ug ang Romano ug nanay ilang silya elektrika, electric chair, gipatay nila si Hesus sa electric chair. Basin gani ang ato ang ikulintas electric chair, di ba? Sumurang yun na ang pasabot nga naagi kahulugan ang krus kay diha na salbar ang kalibutan. Nadumduman ako na kanang iyang linya sa kanang kanta diha sa Biyernes Santos, Veneration of the Cross. Kini ang cross mo'y nagsalbar o mo'y naghatag o kanana kasalbaran, salvation, ano? Salvation sa tibuok kalibutan, tibuok nasod, no? Ang problema manggod mga igsoon kay tungod sa sala. Wala kita maminaw ug wala nato sunda ang Ginoo. Sin mo'y problema. Wala nato sunda ug wala ta maminaw sa Ginoo. Kita nagkinahanglan og tabang. Makita nimo ang palibot bitaw sa kalibutan karon. Ngano man nga daghan kaayo ang atong problema sa kalibutan. Grabe kadaghan ang atong problema. Gani ang usa ka problema nato nga atong gihambing karon ang COVID-19. No? Kung ato ang subayon og mayo, ang atong subay mo sangko magyud nga naa gyud nakasala niini. Nagyoy mga tao nga nagbuhat og hinangal ilahang kasalanan muning naingon anita. Ngani ang dako nga lunob o dako nga baha tungod sa kusog ng ulan moingon ta nga ang bagyo mahinungdan ini. Of course, bagyo ang hinungdan pero napaglaing hinungdan tungod sa sala sa tao. Tungod sa kahakog, no? Tungod sa pagpamantahan sa tao. Wala maminaw sa Ginoo. Nga iya kaning kinaiyahan, dili nato pwede nga pag-abusuhan. Imbes nga kita gipamaneho lang, gipamanage lang sa kanang kinaiyahan sa Ginoo. Unsa ba nga gipamutol naman nato ang mga kahoy para atong ginegosyo na wala na watershed. Dili na mapugnan ang runoff na water, no? Di na mapugnan. Diretso na dito sa
suba ug asa ang low-lying mga lugar dito na paingon. Bisag unsa nga ngani ang atong syudad dali ra gyud kaayo mo baha. Di na to hibaw-an nga kita tungod sa atong pagpabaya, no? Dili lang gikan sa bukid ang tubig. Ngano man nga wala pa tubig gikan sa bukid kay magbiyahe pag una ang tubig paingon diri mabot pa man 3 o 4 oras aya mabot diri sa ato ang syudad low-lying kay mag-ulan dito alas 2 na unya pa nang alas 4, alas 3, alas 2, alas 4 pa na, alas 5, alas 6 sa gabi mabot ang tubig. But nga naman nga inig ulan pila lang ka kanang minuto 30 minuto siguro o sa oras baha na dayon ang atong syudad nga naman. Usa ka butang ako na obserbahan mga kaisunan ko. Kanang panit ninyo skindi, panit ninyo sa inyohang gikaon nga mga plastic o uban pa na bisag asa ninyo ilabay. Pagabot sa ulan ana anuro na dito sa hangto dito sa mga kananaang bangag-bangag anang mga drainage nato masampungan pila takat ibutang na nato ini nga syudad 400,000 tang residente ibutang na nato 10% lang nagkaon og kindi no pila na 40,000 10% 40,000 o 4,000 nagkaon og kindi nya labay tanan diya sa halos kada adlaw labay diya sa dalan bisag asa labay dili labay pasuran pagabot sa ulan sa may tabo labay dito sa kanal sa may tabo pagsampong ana naa sa kwan hindi magkalusot ang tubig ug masampungan no? Mo na akong but pasabot nga ang tanan day nakasala tanan naglabay. Don't tell me nga may kawa ko'y sala na tanan biya ta nagalabay. Dahawa ko kalabay o ba't nakakita ka? O nga naman man yung badlunga. Ewan mga anak, nga naman badlunga. Sakay-sakinan, kaon o kindi, kaon o unsa pa diya. Mamon, labay das bintana sa kinan. Kita tanan nakasala. All have sinned and fallen short of the glory of God. Far away from God. No? Tanaw nimo ang sala, no? Ang sala nga tao o dito sa Ginoo. Unsay nakasiparit sa ato? Ang nakasiparit nato sa Ginoo ug sa ato mao ang sala, no? Para bitaw sa ato og gagmay pata kung bisag karon kasala ka sa imong isikataw nakay kaikog anak kay ka kanana ang kaisog nga matubang sa iya magigistorya ikaw ba na nakasala ka sa imong asawa o naimuhang lain nga gimintain nakay kanana ang kanang naong nga ikatubang sa imong asawa imong mga anak lisod kayo og naigihambin nimo na imong gitago na imong kasalanan nan sa Ginoo dili ka ma-guilty o musulod ka simbahan nga na imong kasalanan pag humana na mga lawat pa gyud no I don't know. Sala nakapahugaw sa ato. Ang sala may gahom kanato, no? May gahom maulaw ka naman, di na ka istorya. May gahom ang sala kay nawala ang atong relasyon, naputol ang relasyon. May gahom ang sala kay nganuman nadaot ang ato ang kananang usa ka komunidad kay nakasala ang usa ka tawo. Labaw sa tanan ang gahom sa sala naa kanato nga makasasala naadik na ka sa sala kung mao na ang imong ginabuhat kanunay
adik ka, mawala na ang imuhang kaulaw, mawala na ang imuhang kanang maikugon sa isikataw, magtuman na kasi imong gusto kay mao na imuhang nagustuhan sa imong kaugalingon. Like usa ka druga, makita nimo usa ka kanang addict, no? Addict sa droga, addict sa cellphone, kita nimo mga bata nato suguon dili ka tulong kay ang concentration sa cellphone o sa computer, no? Makita nimo office worker kung naay iyang kasalanan na yung gitago, no? Ang gahom sa sala mao na gay mo tuntol kaniya mo nang primero maayo siya nga trabante karon nawala ang iyang pagkamayo trabante, nakakaton ng pamakak, no? Nakakaton ng pangawat, pangilkil. Sala nabuhat pagabayaran mo na problema kaya ang sala kuno kinahanglan pagabayaran na ay penalty, na ay punishment, no? Dili ka pwede nga makakuwang ka, makalingkawas ka nihana, no? Ang sala kuno imong nabuhat sa imong isikataw kung naa mo dito sa langit o namo dito sa kanang harian sa Ginoo, dili kuno pwede nga okay lang magtapad mo dito sa gingharian sa Ginoo ug mangaon mo magtapad mo unya na kay atraso sa imong isikataw. Ingon ang Ginoo dili pwede imo ginang pagabayaran. Dili pwede nga kuan lang kanang okay lang, no? Bisag unsa kagamay imong sala nga nabuhat pag-abot dito sa gingharian sa langit, mayingon gud ang Ginoo nga hopes medyo bayaran sa nimo to imong sala nga nabuhat. Di pwede nga magkita ay lang kita dito nya imo kung giilad og 50,000. Okay lang kita hay, no? Sige lang, okay lang, mga maluluyon man ang Ginoo. Kung say okay lang, dili ko na pwede. Mga na Ginoo hopes, kana na napakay atraso doy. Adto sa ka dito sa purgatorio doy. No? So, sala na buhat, pagabayaran. Na ay accountability, no? Sala nakapabulag ka nato sa Ginoo. Of course, wala na imong prayer life, wala na yung prayer time, wala na yung pagsimba, wala na yung imuhang pag-atiman sa imong pamilya, no? Wala na pod ang imuhang kananaang pagkamayong bana or mayong nga empleyado, mayong nga parishioner, no? Kay mo yun siya nga, ang sala po nabuhat, pagabayaran, na ay consequence sa sin. No? Na ay consequence. Like for example, mo balik ka, magbinuotan ka na ang imong asawa naka-amgo, nakasinati, nakasinati nga wala ka muli sa balay o pila ka bulan, wala mag-intrigo sa kanang kinitaan, ang mga bata naglisod og eskwela, wala ang bano ang eskwela, naglisod sa pagkaon tungod sa imuhang binuhatan. Pag magbinuotan ka later on, na consequence. Ang consequence lisod kaayo, dili ka diretso madawat. No? Muna usahay na yung mga bana, huy, nagbinuotan na biya ko, puro nga nung dili magkunin yung tagnon na saon taman, nga mao mo na consequences. Muna, ayaw na lang pagbuhat og salaon para dili ka moabot anang punto ngayon sakit kayo, no? Sakit kayo og labay-labayan lang taon ang papa kaya nga naman buhat magsalaon ko. It will take for him to prove na nausab na din siya. It will take also for the children and the wife to be healed, no? Relationship ko na siya. But of course, ako magpasabot nga wala diya ang Ginoo. Dali ra gyud na siya og bot
nagampo daw ang asawa. Nagampo to siya puro na pagipagdumot na lugay gina siya kayo. Amen. Ay na lang pagpakasala mas may pa. Unsay solusyon nato ini? Ato ra gyud Ginoo si Hesus. Pangayo pasaylo sa ato ang Ginoo. Bisag na consequence sa ato ang kasalanan kay kita nakasala, napagudtas kalibutan, wala pa ta nadala dito sa gingharian sa Ginoo, naa tanan ang mga consequences. So kanunay nimong iampo nga unta dawaton ka na, nga unta magmalinahon na, unta masabtan ka. Kaya katong nasalan, do you think na wala po to sila na po sila sala? Dili sila makapasaylo. Kung dili sila makapasaylo, dili sila makasabot na kinahanglan po sila magampo. Motog kita tanan og magampo lang ta sa Ginoo, wala gyud problema, linaw gyud kayo kay makapasaylo gyud ta sa atong isigatawo. Mo na mahimo problema kay one-sided lang ang tao. Ang usa ka tawo mo nagampo, ang usa wala, na unsa man na nimo. Unsa may instruction sa Ginoo? Instruction sa Ginoo is reconciliation, friendship and reconciliation. Forget everything and trust in me, no? But then ang usa naman nagampo. Mo nang para sa ako nagka-istorya ganyan, ay na lang yun pagpakasala. Kaya na process sa healing. So yun siya nga, ang Ginoo, si Hesus Kristo ra ang makapahatag ninyo solusyon. Unsay resulta? Ang kasalanan nga nabayran. Ang kasalanan nabayran o mabayran nga nabayran, the penalty is paid. No? Munang usahay, o ikaw mo'y nakasala, then imo nang baton sa imuha ang kaugalingon nga gipasaylo ka na sa Ginoo. Gipasaylo na kita sa Ginoo. Kita gawas nun na. No? The cross achieved. Malampuson ang cross nga naghatag ka nato ug gahom sa sala nga napusgay, no? The power of sin is broken in Romans chapter 3 verse 24. Muna akong istorya, bisag asa ka nga sala. Although ang usa ka tawo nakasala, pati ikaw og dili ka mahibalo mo pasaylo sama sa kang ka-istorya ganyan. Dili gyud ka malampuson sa imong kinabuhi. Ang cross wala mo lampos diha sa imong kinabuhi. Meaning ang gahom sa sala na pagyapon, no? Sala nga dili makapasaylo. Of course, wa ko mo istorya nga sayon magpasaylo. But mao man ay gipasunod sa ato Ginoo, mao man ay dalan diha sa kapasayloan o kalinaw sa ato ang kinabuhi. No? Ingon din siya, ang kahugaw sa sala natangtang na. The pollution of sin is removed. No? Kaya nga naman, kung ikaw makasasala, hugaw ka gyud kaayo. Meaning, ang imong hunahuna malaway, imong hunahuna madudahon, imong hunahuna kanana ang puro sa panaway, puro sa kanana ang kasuko, kalagot, kapungot. But then, og matangtang na siya, kay nga naman, gipasaylo ka na sa Ginoo, supposedly nawala na natin. But ang final yun, anak, ikaw magyud kita man ang mag-decide. Muna ang gikamatyan sa Ginoo sa cross. Kita, iha kitang gitubos sa kasalanan. Muna ang kasalanan nga gikamatyan sa Ginoo kanato. Nga unta matangtang na
ang ato ang mga kasalanan matangtang na o magpasaylo ay kita. Otherwise, wala pa mapusgay. Napakita sa kontrol sa sala o ang sala wala matangtang. Naragyapon. Nakadumdum ko ka na ng sala, bitaw. Every time nga makasala ka, magbutang kag bato, dahil nimong ihikot ang pisi sa bato, ihikot po nimong sa imuhang kanana ang liog. Kanunay kang gaguyod every time nga nakay sala. Sa imuhang ordinaryo nga panginabuhi, gaguyod ka ng mga burden sa imuhang kinabuhi nga naa mura gatuok sa imuhang liog. Makasala na pud kag usa na pud ka bato ihikod ya sa imuhang liog. Hangtod mapukol ka na di ka nakalihok. Tangtangan na tanan. After all, dili man ang atong paghukom ang tanan na may kanana ang accountability. Manubag man ka sama sa akong gika istorya ganiha nga ang penalty sa sin pagabayaran man yun. Although na consequence diri sa kalibutan, but ayaw na lang pagpakasala para walay consequence. Kung dili ka makagwanta sa consequence na ay na lang po magpakasala kay madala ni mo na dito accountable ra gihapon ka. Bot ang duha giingnan ka sa Ginoo nga pasayloon na nimo, di pa niyo pasayloon. Ang usap pag kay gisapot kay wala ba siya mapasaylo pa ning balik og pagkasala na nasamot na nun ikaduha ra ba nga pagbalik sa sala na musamot na ugmayo dako na ang problema. Si Jesus nag-ingon, siya nag-angkon nga siya ang Mesaya. Kung sa ingon sa Ginoo, siya kuno ang Mesaya. Kung sa'y resulta, panag-uyon sa Ginoo, sa uban, sa kauglingon, ug tanang binuhat. Mao ni ang kanana ang resulta sa sala nga gitangtang sa Ginoo pinaagi diha sa iyang pagpakamatay diha sa cross. No? Matingala man siguro mangutana mo nung nagpakamatay mo siya sa cross. Remember ka ng cross mo na pinaka-heinous, pinaka-mangilngig nga kanang punishment sa kamatayon sa kanana during the time sa Roman period. Ulaw kayo nga ilansang ka sa cross, daghang tao magakita sa inyo. Nagtinga ka sa kamatayon. But then gibuhat o giangkon na ni Hesus tungod sa kadako nga sala nato. Dako ang kasalanan sa katawhan sa Ginoo. Munang pagkahuman sa sala, mapasaylo ta sa Ginoo sa atong kasalanan. Mo ni ang resulta, panag-uyon sa Ginoo sa ubang tao, sa atong kaugalingon ug tanang binuhatan. Harmony again with God, with others, with self, and all other creation. Otherwise, ang ubang creation mag-suffer sa ato ang kasalanan. Unsay makuanan sa kuan nato sa ato ang walay harmony sa itong kaugalingon, mapil yun bitaw ang creation. Damage sa creation, pagpamatay sa mga hayop, no? Hugaw, pollution sa ito ang dagat o kasubaan, diba? Walay pagpakabana sa uban, tungod sa sala, pamuto sa kahoy, diri o dito, pagbuhat ng mga factory nga grabe ang usok, no? Makadaot, makahilo, ilang tuyo, basta makaganansya. But with the cross, kapasayloan sa atong sala, identify sa atong sala,
solusyon ang ato ang Ginoong Hesus. Ang resulta, ang atong panag-uyon sa Ginoo sa uban, sa kaugalingon o tanang binuhat. Salamat kayo, mga kaigsunan. Diri na pugutaman o kananaan. Naay ato ang discussion starter. Kung gusto mo mag-discuss o mag-reflect, pwede ninyo ni imong refleksyon. Unsay nakutlo nimo nga nakahatag og interest o nakapasurpresa sa imo kini nga to. Salamat kayo sa sunod na pod nga sesyon. Akong aghaton mo kamo sa pagpaminaw sa ang video, no? Og palihog lang og medyo tan-aw ninyo nga mapuslanon ang video, pwede man ninyo i-share po sa uban. No? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langit mong Amahan, salamat kayo sa imong gihatag na po nga kagayonon nga nakakaton kami nga naman tuod namatay ka sa cross. Naibawan na mo karon nga imong magid kami baron sa inadlaw na mga paglabuhi para kami o Ginoo malimpyo o ready o andam nga makaduyog kanimo diha sa imong ginhalian. Wala di mahitabo o Lord o ikaw ra gyud makapasaylo kanamo. Ngani na mo mga kasalanan aghatak ni mga Ginoo tagai kami og inspirasyon kaikag o kanana ang amo ang kanang pagdesisyon sa among kaugalingon namong itugyan kanimo kaning tanan ang gipangayo pinagi ni Hesus among Ginoo. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Thank you, Jesus. O glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.